Very good si Bing nakadagat ng... Hoy, ayaw! Very good. Nakatagit og ambaw, oh. O gani, dagit na ko ng ambaw ha. Listuhi ko bayat ming sabning ha. Gidagit niya ang... Ba nga sabsiya, patabang ha. Tabang. Ayaw, Ming. Sila na duhag at tabang. Narang ambaw na nadagit nila guys. Arang dako, oh. Tanawa. Yan, very good ang mga earring.